Kulipog na. Kulipog, pulipog. Ay, pulipog. Doje. Kayo, Upata. unsa to kay ang bakilid na ihagdanan? Sabi na nato yung agdanan. Muha ang kagdanan nito. Ito nang inaog ito. Inaog tali ko. Pait na to. Kay video ay. Bu ako. Pero video ay. Lubi. Ako una. Karon guys, mga sirok guys sila guys. Tura guys, oh sirok jud guys siya guys. Tura guys. Oh. Uhaw na alcohol. Ana nante ako na po.